Muman maka. Baik ta ato tagubay. Asa man ta? Ay kabala ka, ako bahala. Iko sa dire. Iyo oy, di ko samad ko kay ko kwarta ko. Dito kay daghang view. Sigurado kita ako. Ikaw bahala ngan, promise. Mau ba? Mga tato. Ang mga kalendar to. Malagnig pagkaon. Sige, pag-ilis na. Kamusunod ang tilaw ta. Ikaw bahala ha? Sige. Pag-ilis ko ha? Pag-ilis ako. Pag-ilis.